ang panahon. 57 anyos na ang pagsaulog sa kapistahan ni San Miguel diri sa Matanao. Duha na ka henerasyon sa mga Katolikong pamilya ang milabay nga maoy nagpadayon sa pagsaulog din kapistahan. Nining kinabuhi uban sa pangama ni San Miguel Arcangel. Hinapunta ang sa di pa mo mga matay, nauntay makasulat sa kasaysayan sa Sugilanon. Ngano man nga San Miguel ang patron sa Matanao. Ngano mo man ay nakauyunan, kung tuod man gikauyunan, basin o naanay usa ka tawo, San Miguel ang inyong patron diha. O basin ang pare po ang buot-buot, no? Yang mga tao, oy kabalo, unsay hingon, sige, San Miguel. Pero hinapunta nga ang maong Sugilanon mahisulat, aron ang mga musunod nga henerasyon sa mga deboto ni San Miguel, mahibalo, kung dili makalimot, maoday ng among Sugilanon. Ang una na kong higayon nga nakaanhi dinhi, o nakasaulog o misa, nining gugara. Katong giordinahan si Father Nesty Alerta diri. Moto ang unang higayon o kini ang ikaduha. Kaya ang sunod na kong anhi diri sa Matanao, diha naman sa inyong simbahan nga dako. Katong anibersaryo na sa iyahang ordinasyon, 25 anyos nilabay. Nagdungan sila o sa ulog ni Father Misyuna, taga Matanao po. Sugilanon ni ining balay alampuanan. Nga karon gibalikan nato. Niya, nabalik ta dito. Nga nung niya na ta, kabalo tangan, okay, kahoy manggod ni. Dili basta-basta kuan sa linog. Sugilanon sa mga anghel. Maliko na to kadiyot aron masabtan pod o dugang unsay kapuslanan sa mga anghel sa atong kapanahunan karon. Nahibaluan nato nga gawas sa mga hayop, mga tanong, gawas sa tao nga ginuhat sa Dios, na ay mga gitawag o mga anghel nga mga binuhat sa Diyos pero espiritu walay lawas. Nga ganto-ganto, nahibaluan po nato ang Sugilanon, nga kining pundok sa mga anghel nga gihimo o gibuhat sa Diyos, nabahin sila sa duha ka pundok. Mga anghel nga pasaway o palaban, no? Pasaway o palaban sa Diyos nga nagbuhat kanila, o atong laing pundok, mga anghel nga nagpabilin sa ilang tinuod nga pagkaanghel. Nga mga nahiusa sa mga katuyuan o mga bulahok o buluhaton sa Dios. Gitawag nato karon kining mga pasaway o palaban, yawa, no? O ang ilang sikat-sikat, hawd-hawd nila, leader nila Satanas. Diba? Nadali po sa pundok sa mga anghel nga matinud-anon o matinuoron sa ilang pagka-anghel, pagkamaayo,
no? Pagka maayo o mataro nga binuhat sa Diyos, ilang leader, pinaka dugo nga leader nila si San Miguel Arcangel. Muna nga si grupo ni ang grupo ni San Miguel o ang grupo ni Satanas, nagsigig na sila og bangi, nagsigig na sila bugno, kung sa may ilahang kiawayan, pirmi, ang kayutaan, ang kayamanan, ang ilang ginaawayan, ang tao. Ang tao ay ilang ginaawayan. Aron, kung madala nila, kining mga tao nga mailad, mahimo silang sama sa mga yawa nga pasaway o palaban. Mga bitaw na mag-away, mga tao, di man na magtinawganay o anghel ka, yawa ka, buanga ka, di ba? Yawa ka. Ang yawa, wala ginang pasaway o palaban. Unya, ang panangkamot po sa mga anghel, pinanguluhan ni San Miguel, nga kining mga tao at dili maniwat ni Adan o ni iba nga madala dito sa mga yawa, mailad, mutuo sa pamakak sa yawa. Hinunua, magpabiling silang matinud-anon sa ilang pagkabinuhat sa Diyos o gibuhat sa Diyos sa dagway o kasamahan sa Diyos. Dagway o kasamahan sa Diyos. Tungod ini iyang pag-ahiusa sa dagway kasamahan sa Diyos, nahiusa siya sa kinabuhi sa Diyos. Ang kinabuhi nga maayong mataro, kinabuhi nga mulungtad hangtod sa kahanturan. Kining kinabuhi sa mga yawa o nagpakayawa, impyerno ang dangatan niini. Masay pasabot sa impyerno. Impyerno pasabot na layo sa Diyos. Layo sa panalangin sa Diyos. Layo sa kapulahanan sa Diyos. Layo sa Diyos ng Diyos ng kinaiya. Kaya nga naman, palaban lagi. Pasaway. Kung ang Diyos na adrin sa wala, naa siya sa too. Dili yun na musunod. Muna nga layo yun kaayo na siya. So, muna ginaawayan sa Yawa o sa mga anghel. Muna, musangpit ta sa mga anghel. San Miguel ang Arcangel, ang atong tubag, panalipdi kami, di ba? Panalipdi kami. Panalipdi kami sa unsa. Nini mga yawaan eh. O katong mga tao na nagpakayawa. Pero dinit nato limtan mga isuon na napay laing dinahimo ang mga anghel. Unsa man na? Ang mga tao na anaa sa Diyos, ang mga tao na nahiuyon sa Diyos, ang mga tao na kinabuhi subay sa Diyos ng kinabuhi, nagasimba sa Diyos.
nagadahig sa Diyos, nagapasalamat sa Diyos. Walay puas nga pagpasalamat. Walay puas nga pagsimba. Walay hinutubang pagdahig o pasalamat. Muna sa aton minsan mayroon kita, uban sa mga anghel o mga santos sa langit, nagaduyog kita sa ilang awit sa pagdahig. Santos, Santos, Santos. Muna ang ginahimo sa mga anghel. Muadto ta sa ubang simbahan diri sa atong diocese, na mga simbahan kung asa ang tabernakulo na ay imahin sa anghel. Pahinumdom. Ni adinhi, ni aman tao wala, nalimot man mo o wala, nakailaman mo o wala, nakahinumdom pa man mo o wala, ang mga anghel, di nato makita, pero ang mga anghel, patakapalo pila sila kabuok, ni adri. Sama nga ang mga anghel tuwapot sa langit, pero ang mga anghel, ni apod siya, kay ni aman ang Ginoo. Sa dagway sa pan, nagkitago diri sa sulod, usahay igawas. Ang ni adere, o ni adere, o ang atong gikalawat, o tanon niyo mga bata, ang first communion, at sa may inyong kalawaton. Siyempre, dinatudluan sila, no? Kung unsa na atong ginakalawat, ang ni adere, ug ang atong gikalawat, ang Ginoo. Mga espesyal kita sa mga anghel. Dili lang tungod kay buot nilang dawhion ta gikan sa mga yawa. Nga mubalik ta sa ngadto sa linya sa Dios. Kung dili kita nga naningkamot tintaon nga magkinabuhi diha sa kinabuhing Diyos, no? Anaa sa kiliran nato ang mga anghel. Nga naman, dili tugod nimo o tugod nako. Dili tugod kay pari o obispo ko. Tugod kay ang Ginoo ania kanako. Ang Ginoo nga gikalawat nako. May ilang ginasimbaha o may ilang ginapanalipdan o ginagwardyahan. Ginaubanan matag adlaw bisag asa kita moadto. Sa maayo sa dautan, sa kahamugaway o kapitos, sa sakit o maring panlawas, ana ang mga anghel, uban ka nato. Meron sa makadaghan, wala nato na naibawaan, nalimta nato. Ang anghel nagsigig kuyog sa ato, sa panghinaot nga dili lagi kita mahaylo sa sala, mahaylo sa yawa. Ngadto ang pilion sa tao, dili ang gusto sa yawa, kundi ang gusto sa Diyos. Sa ato pa mga igsuon, ang gamhanan ni ini, no? Ang gamhanan ni ini, dili ang yawa. Ang yawa, dili kapugos nato. Pili na na sa Manila nato. Pero wala siya gahom sa pagpili para sa atoa. Kita gawin mo hukom. Kita gawin mo pili. Kita may mangawan, dili man ang yawa. Kita may manikas. Kita may mamakas, dili man ang yawa. Sa mga dili ang anghel, mao'y magmatinod-ano. Dili ang anghel, mao'y magmaampon. Dili ang anghel, mao'y magmatarong. Kung dili ikaw, anak sa Diyos, kung nakakalawat kang Kristo,
mopili matag adlaw sa tanang higayon. Mag-ampo ko. Muna si Kristo mga igsuon sa Ebanghelyo atong makitaan sa Pilmi. Wanto sa laing dapit, hawaaw nga dapit, sa akan sa sabugtod usahay, mag-ampo. Ang epekto sa matinud-anong pag-ampo nga sa kanunay abdikta makabantay kita mabain ang atong pag-ila. Oops! Nangyawa. Mapun ipaningkamot sa anghel. Espiritu anghel. Baluday na siya. Asa mga istingyawa. Tabangan panida na magmatgon. Oops! Kuidaw! Ayaw paminawa na. Ayaw anto diha. Ayaw na kauna. Ibutaas ang imong high blood. Ayaw na kauna. Diabetes ka ba ka? Niyawa. Ngayon. Sige, kauna lang na. Karoon ng bitaw. Pista bitaw mo. Ngayon suon mo na ang away sa yawa o mga anghel. Bisan o dili ta mabakunahan batok tiining kuan tining COVID-19 tungod sa atong kawad-on o tungod sa bisan unsang hinungdan palit na mabakunahan. Na atay mas gamhanan nga bakuna. Dadi nato bayran. Dadi ita mo ato og bisan asa pa. Kaya ang natural natong bakuna o ang Diyos no natong bakuna saman. Kana sa matag higayon ang maayo og matarong mo'y atong buhaton. Sa ato pa, di kayan ang tanang higayon nga makadaot sa atuan o makadaot sa uban. Si Cardinal Tagle na-infect siya sa COVID-19. Kaya hindi man yung malikayan. No? Nigikan siya sa Europe. Paano man siya? Okay man siya. Negative. Naunsa man pag-abot sa Pilipinas na positive naman. Pero wala magdugay na ayaw dahil siya. Kaya maayo man dayon. Nga daghan man kayo maayo, bisan una sakit sa COVID-19. Kay naatay natural nga medisina mismo diha sa atong lawas. O naapod tay supernatural. No? Supernatural nga medisina. Mao na importante sa ato ang pag-ampo, pagsimba, pagdawat sa mga sakramento. Moto ganina ingon ko, ningiay mong katapad o ina siya, maayo kay niya ka. Kay daghan karon mga tao, sa sobrang kahadlok, di na mo simba, bisan pwede sila mo simba. Hadlok. Mas nahadlok sila nining COVID-19 kaysa mahadlok sila siyawa o sa sana na mao'y tinuod na itong sakit. May hinungdan sa atong kapobrehon o kawad-on karon. Hininabihan ka ay yung pagpakasala sa mga tao. Kabalo ba mo? Nga, katong pag-lockdown, no? Ni-lockdown, ni os-os ang nangamatay sa COVID-19. Pero naay wala gi-report
nga ni us-us pud ang nangabatay tungod sa aksidente sa dalan. Nahunog. Ano man? Kay ang mga pasaway o palaban, wa kaaktig. Napugnan. Karon, ay hinihinay tagbalik, tanawa. Taas na po ng mga matay sa kadalanan na walay pulos. May hinungdan. Hinungdan na kay pasaway o palaban. Ngay soon, naa sa atoa, gihatag sa Diyos, ang makaayo ka na to. Pero naa sa ato ang gahom, ang pagpili. So, San Miguel, Arkanghel, narating. San Miguel, Arkanghel, panalit di kami, o tabangi kami nga panalit. O galingon, o panalipdan nato ang ato isig kaingon. Aron mahiusa kita na makalingkawas sa tanang matang sa sakit, sa lawas o kalag. O mahinay-hinay mo us-us kining paghilak, paghupaw, o pag-agulo sa mga tao. Kaya nga no, naghahiusa sila, hahiusa mga tao, magtinabangay, alang lamang. No? Alang lamang. Kung magtinabangay man lamang kita, magtinabangay kita alang sa kaayuhan. Hindi alang sa mga binuan. San Miguel, Arkanghel, kanunay ka naghahatag ka na mo o panig-ingnan sa imong pagsimba, pasalamat, pagdahil sa atong Ginoo. Hinapunta nga kami dinhi sa parokya sa Matanaw, magpadayon nga masimbahon, magpadayon nga maampuon, magpadayon nga mapasalamaton sa imong maluwas ng presensya sa among kinabuhi. Hinapunta.